What if mas higugmao nato ato ang kaugalingon? What if dili na nato i-take for granted ang atong kaugalingon? Siguro mas dali ang pag-move on. Siguro mas dali dawaton nga dili na siya nimo. Nga na siya'y lain. Nga dili jud para kamo sa sagusa. What if imuhang sugdan karon? Nga mas higugmaon, mas ampingan, ug mas hatagag importansya ang imong kaugalingon karon. What if you love yourself more than her, than him? What if?